Hello guys! Human ako luto guys. Diya guys, nato'y bisita guys. Singshin. Manayaw ko nimi. Kay magputakarni. Magputakarni ni Singshin. Masayaw ko nimi. Asko niya kamo. Namitis mas gamay kayo. Ay Singshin. Tuwad daw. Mau sigbin. Sayaw binuang. Itong tarongon ato nasa abli. Labinuang. Asa si mama ga? Balay. Ay. Tinanggaw. Da. Sayawan to no. Okay. Pasayawan nato si Singshin. Apa? Sayaw. Stepping number 1, atong dagan-dagan. Stepping number 2, atong ilukso-lukso. Stepping number 3, Ayasin. kisi-kisi. Stepping number 4, sampot iwigol-wigol. Stepping number 5, modiritso taong Dance. Ay, happy tubad. lawas iipis-ipis. Stepping number 7, tuwad-tuwad daw singkin. Stepping number 8, motindog pag mo singgi. Hala akong sayawan. Sayawan talaga. Atong sayawan, ang stepping number 1. Ang sa katapusan, bisag kung sa life Yes, ma, basta lang magkatungan. Kay mauni bitawan, kung sayaw nga binuang, sayaw binuang. Sayaw binuang. Sayaw si Singshin. Sayaw binuang. Wow. Sayaw binanggaw. Sayang hinanggaw. Sayang hinanggaw. Sama na imong kuha dasin. Sayang hinanggaw. Sayaw lang. Awa lang. Ala atong sayawan. Ala atong sayawan. Ang stepping number 1. Ang sa katapusan. Bisag kung salay porma. Gana ya bibi Ay makuning bitawan. Kung sayaw nga binuang. Sayang binuang. Bye-bye. Bye-bye guys.